Abantero on the line, Abantero on the line, Rem Agdon ang inyong Abantero on the line. Alex sa tog kinig programa Abantero on the line. Inugi pong alagad Rem Agdon. Muna nang utanas to baguhay lang. Chat sa to. Kinsa kuno ang atong usa sa mga manok sa kinig pagka-senador kanang personal choice na to mga pwede sa dato kung i-rekomenda ngadto kanila nga mooy butahan or butaran karong adlaw Lunes sa Mayonnaise. Nakubungutan na mo kinsa ako prangka usa lang ang akong personal choice nga i-rekomenda nga butaran pagka senador. Usa lang. Uban niya daghan man mga mayor na sila. Sikat na sila, nandaw na sila. Kung dinhi ko mubase, dili ko magbase sikat nga pangalan. Dili ko magbase sa abi kay kinagkaliwat sila sa mga dagkong politiko sa nasod, dili. Akong basihan agi performance. Diha ta magbase, diha ko magbase. Now, kini katawhan na masaligan kong mo trabaho. Akong sa base sa akong nakita, wala lain kundi kanhi siyang gobernador sa North Cotabato. Kanhi nahimong Department of Agriculture Secretary o kanhi nahimong Mindanao Development Authority Secretary kon Minda Chair kundi wala lain kundi si Secretary Manny Pinyo. Nganong siya man maging mangutana mo nganong siya man ang imong girekomenda. Ano ani mo gud ni? May basin maingon mo nga abi kay kaila o suod. Ang prangka nga pagkasurya dili may personal nga kaila ni Manny Pinyol. Wa may magka-istorya sukad ni Manny Pinyol. Dili salakto dili may close. Naka-interview lang ko kanya kadto sa Kinapawan. Ditong na-assign pa ko dito katong doon na may importanteng balita bahin sa Department of Agriculture nga gusto namong kuhaon siya. Nagpakuyog ko. Siyempre okay, nagpakuyog ko sa atong kumpare si Bert Digamon din sa kinig Nice FM sa Kinapawan. Nagpakuyog ko na parit kamo may close mo interview ko. So naka-interview ta. After ato wala lang. Wala. Never may nagka-istorya pero naniid ko kaniadto pa o nakita nako kung unsa ni nga kini mo trabaho ning tawo. Nakita man nimo nahimo siyang Department of Agriculture Secretary, daghan siya mga maayong agi, daghan siya maayong mga nabuhat alang ngadto sa mga maguma. Ang programa karon pagkita trabaho o pagkaon. Ngano pagkaon man ubikan kay expertise niya, eksperto siya sa agrikultura. Ano man, ubikan kay usa siya ka mga mag-uma. Wala man nindot good nga ang usa ka dapat yun nga ang ibutang sa usa ka sekretaryo sa Department of Agriculture, usa ka mag-uma. Kaya ang usa ka mag-uma makarelate, kang usa ka mag-uma nga nahimong opisyal sa gobyerno makarelate og makasabot sa kinabuhi nga mag-uma. Makahibalo siya sa problema o makahibalo siya sa sitwasyon sa kinig mga mag-uma o labasanan, makahibalo siya o unsay mahimong solusyon sa problema. Yan naman na. Kumudaog ni siya, panalitan, inyong atong iboto, ang ni siya mupot sa Committee on Agriculture, di na Senado. Dili ng Committee on Agriculture chairman ka, pero wala kay kabangkagan, wala kay hanaos pagpanguma. Binugok pa na nga magbutang kag kini usa ka opisyal dinas Department of Agriculture unya way hanaos pagpanguma. Turbal kung base hanaw di na si kabalo unsa problema sa paguma, di na si kabalo mosulbad unsa problema sa kiniga mangunguma. Naman kay wa may hanaw. Abantero on the line, Abantero on the line. Nagtao ga ekspertos pag-uma. Kuan kay ko ato iyang kulong ni Manny Pinyol. Katong pero ko gabasa ato katong farm boy. Bukan kay pasigar bugod siya mag-uuma ko. Department of Agriculture Secretary si kani na ato ni mga nindot ka programa pero nahulbot siya dito nabalis layan gumikan kay dunay nasuya. Dunay nasuya gusto mo post posisyon, may naghupos posisyon, wa may alam sa pagpanguma. Ang alam negosyo ba? Unsa resulta? Rice Tarification Law. Unsa may resulta sa Rice Tarification Law? Nagbaha ang bugas, mga bugas gikan sa laing nasod padulong din sa tuwa ang mga produkto sa lokal nga mag-uma nato
napatay. Ano man? Ay, dito naman sila mo angkat man mas kinigabugas sa laing mga nasod. Anak ka merkado. O unsa na mga daghan, di ba? Puros mga imported rice. Pero panagsa na lang. Mga naman. Gumikan kay, monay, gusto mahitabo, niya itong officials gobyerno, ngawa na sa pagpanguma. Itong maguma, dili na ito pasagdan. Nga kay, problema sa maguma ron sa man, mahala nga buno. Perting mahala. Mahala mga pestisidyo. Pag-ani, perting barduhag, palit. Kasi palit, mga private traders kaya lang giutangan o puhunan sa pagpanguma. Di ba? Yung data. Nalubong siya sa utang, gubigan kining pagpanguma, dili man kinig maayo ang ani, kinig sa tanang panahon. Doon na po'y panahon nga mo failure. Kung failure ka, ang imong utang dito steady. Kung dugang na po kang utang, lubong sa utang ang atong mga mag-uma. Kamay na lang ilang produksyon. Nga naman, unya, muna problema, napasagdan sa atong gobyerno. Ang nahayahay karon ang mga private kinig traders. Ang mag-uma, walang karlit aguban kadaghanan kanato na dapat muni sektor sa gobyerno nga may tutukan man sila ang tig-provide og pagkaon sa tanang katawhang Pilipino. Abandero on the line! Abandero on the line! Humay, mi kinig yan, mi bunga, mi ani, gikaon nato humay bugas sa gikan sa maguma, tanom na sa maguma, pero ambot niya nung napasagdan sa atong gobyerno. So kinahanglan na ibutang din na panalitan manipin yun, butang din na Senado. Sure ko nga kinig angay siya butang din na sa Committee on Agriculture ug asikasuhan na niya kinig kinang siya ang nasampit ka sektor para makahawas sa kalisod ug makaproduce pata o kining daghang production sa humay sa bugas ang atong lokal nga maguma, dili ka ng bugas nga gikan sa laing nasod. Abandero on the line! Abandero on the line! Nagot ko maglantaw ba? Kaya ito wadto kong merkado. Unya, daghang kaya bugas kaya 14 ako makita. Unya, ang lokal kaya ito mga bugas, gamay rin mamalit. Ang katulang mamalit, katulang mga pobre po, barato-barato man. Pero kato maayo mga bugas, mga imported rice na gabaha sa merkado. Nga naman, gumikan sa atong rice tarification law. Nga mugna, niyato baga susupisalin nga nabutang nga kinig way lagi na ang negosyo. Dapat tabangan ng mag-uma na to. Tabangan na. Kung kaniyadto bata pa ko, 5 anyos pa ko, karabitong programang masagana 99. Mo na karabitong gipamalit ang gobyerno mo inamalit sa produktos kinig baga mag-uma. Mga private traders mo dito na malit sa gobyerno. Kaya kinig insakto. Ug daghan pang karon nga kabag-uhan kinang makabag-o nga sistema sa agrikultura munay dapat i-aplikar sa atong mga mag-uma nga kinig mahitabo og hatagan silang suporta kung mga abono atong palitan og abono sa gobyerno, hatagan atong abono. Kung pahalang pestisidyo, palitan atong kinig abono, kinig pestisidyo ihatag nato sa mag-uma para makagaan-gaan sila og aron doon sila mayong income, doon na sila mayong kita. Siguro ko Wawan may istorya, pero ako nakita niya. Wawan may istorya personal. Wawan may makita aning manipindol. Pero ako na siguro nga, inig mabutang sa Senado, budaw na. Kini ang iyang iskasuot. Kaya yung programa karon nakita na to. Trabaho o pagkaon. So gawa sa, maningawa siya nga, doon ay makahatagan o dagang trabaho. Siyempre, ang usa pa, ang pagkaon mo ay priority. Gumikan kay kitang tanang Pilipino, pulos ta nangaon og bugas. Nato mga gipangkaon na baga bugas din na baga gilutlungag nato baga gulay din na mga prutas na pulos na gikan sa mga mag-uma. Wala ko lang i-rekomenda sa jud ko bisan wa may istorya personal wala man sa kibaluan nga moingon anita pero tabang dala nato ni siya nga ag-agni ngadto sa uban nga wa pa nasayon nga agay ni si butang hatagan og posisyon, national position gumikan kay usa siya ka mag-uma makarelate sa kinabuhing mag-uma, makahibalos problema sa mag-uma, o siyempre natural, makahibalos siya kung sa sulbad sa kinaga problema sa mga mag-uma karong panahon. Abandero on the line! Abandero on the line! So muna kaya nangutaan naman mo, seryoso kong gitubag, doon na pa'y pagkapin nga esplikasyon. Kung kinsa akong choice nga senador, asa pa mo kumangita
dito siyempre di na tas taga Mindanao kana bitong bisan dili tato siya kaila personal pero nasayod ta nga panahon no niya kaya ato siyang maduulan kung doon tay isugyot nga mga programa alang ngadto sa baga mag-uuma. Abandero on the line, Abandero on the line. Dum ang iyong Abandero